Ni ay duha ka pangutana sa Jesus sa atong ebanghelyo nga wa makatubag ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Lisod ba tubagon ang pangutana? Mga Pariseo to ha, mga bright, mga dungganan, nya magtutudlo sa balaod, mga lawyers, lisod ba tubagon ang pangutana ni Jesus? Ang una niyang pangutana, sa to iyang pangutana, gitugot ba sa atong balaod ang pag-ayog masakiton sa adlawng igpapahulay? Nya, mga magtutudlo guto sa balaod, mga Parisiyo guto, gimaster guto nilang balaod, kasayon tubagon ana? Yes or no ra gyud, pero wa sila motingog. Sunod na sang pangutana ni Jesus, pag humaniyag ayos masakiton. And dayon, kung usa ka ninyo na ay anak o baka nga mahog sa atabay, saman, kuhaon ba ninyo anang adlawa, aning adlaw igpapahulay, o ugma na ninyo kuhaon? Wa gyapon silang tubag. Kasayon ana tubagon. Beka mo kuno akong pangutanon be. Gitugot ba nga ayohon nato ang masakiton sa adlawng Domingo? Oh, katubag mo lagi mo. Niya kung mahog sa pangpang ang inyong anak sa adlawng Domingo, ikalunes na ninyo kwaon? Na gani mo honghong ni mo ron diha, imong anak nahog sa inyong pantawan or sa inyong septic tank, mobiya ka diri sa misa eh. Mobiya. Dagano ni mo didto kay imong tabangon. Di, simple kayo. Pero nganong wa man katubag ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod? Nganong wa man sila katubag? Bugo sila? Bugo. Porting bright eh. Bright kito sila. Ug tungod silang ka-bright, galisod sila tubag. Kamo, ako mong pangutanon, gitugot ba ni Kristo nga kung sagpaon imong pikas aping ipasagpa lang sang pikas, nisugot ba si Kristo ana o wa? Nya kamo musugot mo dili? Oh na supak man sila sa mga baruganan ni Kristo, supak man sila sa mga pamaagi ni Kristo, awa sila katubag. Kay mutubag sila nya muoyon sila sa gisulti ni Kristo, awa na, mura na sila ni surrender. Pasabot ang tan-aw nila ni Kristo ilang kaaway, ilang competitor. Mo na kita dinhi daghan ra ba nato nga kaaway ni Kristo? Labi na gyud mag-istorya na ta bahig kwarta, bahig balay, bahig kural, bahig yuta, bahin og utang, bahin anang imong naong, ana mag-istorya na gyud ta ana, bahin anang imong mga relasyon. Mag-istorya na gyud ta ani mga butanga kontra nato kasagaran si Kristo. No. Si San Pablo sa unang pagbasa ningon siya, ang akong konsensya sayod ug maoy akong saksi nga ako iya ni Kristo. Kung sa may gibuhat ni San Pablo, pagkahimo na niyang iya ni Kristo, gikan sa pagkamanggugukod, kauban ba ya si San Pablo aning wa mo tingog? Si San Pablo ba? Parisiyo man to siya, aktibo kay nga parisiyo. Kauban sa siya di mo tingog kay kontra niya si Kristo, motong pagkalansang na ni Kristo sa cross, si San Pablo, Saulo maiyangan sa una, siya maoy number one nga manglulutos sa mga nagsunod ni Kristo. Gani ang una natong martir sa simbahan nga mao si San Esteban, si San Pablo maoy nagpapatay ni Esteban. Pero pagkaiya na, pag-ingon na niya, ako iya na ni Kristo, gibiyaan gid niya tanan. Ug andam na siyang magpakamatay para ni Kristo. Mura na kuno siyang buang para ni Kristo. Kamo, magpakabuang mo parang Kristo? Ha? O magpakabuang mo tungod sa kwarta? Magpakabuang mo tungod anang inyong mga yuta. Mura na mog mga buang, nag-away na, managsuo, nagkinihaay tungod anang utlanan sa yuta, mga buang mo. Di ka mo ila ng imong igsoon, buang ka. Tanawang buang, makaila ba nag-igsoon? Kaila dili. Mong buang ka. Kinsa man ninyo dinhi mga buang, taas kamot. Tungod sa kwarta, imo nang awayon ang imong bana. Tungod las kwarta, buang ka. Di nakakailas imong bana, buang ka. Di ba? Nya, kamo mga asawa, wa mo mangaway sa inyong bana tungod las kwarta. Kamong mga ginikanan, magsige mog pamalikas, magsige mog panunglo, magsige mog panglatos anang inyong anak nga kamo gyud nag-utong anak, kamoy nagsigig atiman anak, buang ka, wa nakakailas imong anak, unsa man na iro nga imong latoson? Di man kay kamo hapak sa inyong iro gani latos, muam-am ang ikas iro bisag magsuka pa, bisag malibang pa sa inyong kwarto ang iro, imo ra man ganing limpyuhan, di man gani mo latoson. Nya ang imong anak diha nga nakabuak lag baso, kabuak lag plato, latos dayon, yaw-yaw dayeg maayo. Unsa man ang imong anak? Mas grabe pa ang imong pagbalyo sa imong iro o kaysa imong anak. Buang ka. Ang pare, masuko sa parisyoner nga di mo hug sa kolekta, buang ng paria. Pero hug sa mo sa kolekta. Kay kana sang musimba nga di mo hug sa kolekta, buang sa siguro na. Pero kanang musimba niya, mopalit pag yung slot. Asos kana, butan. Butan kay. Oh, Jesus, otro sang pare, naong og kwarta. Mabuang ta tungod sa kwarta. Gugmas kwarta, gugmas mga butang, gugmas atong gahong. Muna daghan tarong mga politicians, murag mga buang, gasigig away. Sa una amigo kay sila, purting amiguha, kuyog sa ilang partido, karon na nag-away na mga buang. Buang, buang gyud. Ay kanang buang day mag-amigo din na sila. Usay magkuyog, ikaabot unahan, hinapakay dayon. Usay maghapakay pa ng lapok. Usay ang ilang mga hugaw. Ako di kita ko dadapit kulon, ang buang gabi natuay sa ilang hugaw. Pero kauban sila diha sa sidewalk, higda. May patong buang nga katong sigig inom diha sa kanang kanal diha. Kita mo to diha. Yose katong mga babae ba nga magsigig suwat perting daghanag isuwat sa mot kasi naka-eskwela niyo si Sisi sa una, 1980s, 90s ana. Natoy buang na magsig suwat ng papel, hutdon gina niya suwat gagmay kay ba pino kay pagkasuwat, maglingkod siya. Doon na sa buang diha nga magsigig da garote nga gukuron niyang langaw, sigihan niyang hapak ato yang garote. Ang mga tawo gun moiway kay di na masakit ang tao, ang langaw may hapak. Magbagiyos gutong iyang garote ighapak niya sa langaw. Ikaw maduol kas langaw, ikay maigoy. Usa ka usa ka gabi ni ana gikan ko sa Landbang, trabaho naman ko sa Landbang, maglakaw man ko nga to padung skulon. Ana. Diha sa sidewalk, nakita nako silang duha katong buang nga babae nga magsigsuwat, naghigda og katong sigig hapak, gatupad siyang garote, nagakos ang duha. Naku, unsa kanila buang ba kani? Nganong nagakos may pangbuang na pay gigakos ako ha? Iyahayas buang ha. Kadto, katong panahon na di na to sila buang. Kaya nagkuan naman, naginaksanay. Kaya ang buang di na magilhanay oy. Nya, unsa mo? Nagpakabuang para ni Kristo o nabuang sa mga butang sa kalibutan? Ako na, bantay mo diya, mga buanga mo. Kinahanglan tag kasing-kasing sa mahal nga Birhen Maria aron maliwat ta sa rosaryuhan ba kanang rosaryuhan unsa man na nagbuwag o nagsuno, nagtapot? Nagtapot, connected, united sa usag-usa, mura siya kadina na kung dunay usang maputol ato na nang ilabay kay naputol. Muna kung di maputol ang atong relasyon sa Ginoo tungod kay gigakusta ni Maria, ang tanang pulong ni Kristo mahimong nindot para nato, mahimong makahuluganon. Pero kung maputol ng atong relasyon ni Kristo tungod sa atong sala, tungod sa atong gugmas kalibutan, di na ta makighiusa sa atong isig katawo, sa atong silingan, tungod lang anang mga butang sa kalibutan, maputol, wa na sad tay kalipay o kalinaw. Mao na magkusmo na lang atong naong. Daghan ron nga atong gusto untag ipagakos sa mahal nga Birhen kay nang hupong na, nanagko na ang ilang kamot og tiil. Kaning muhupong imong tiil og kamot, di na makakalakaw, ngano man bugat. Kasuway na mo ni, nihubag imong kamot, imong tiil, bugat kay dadon ana nya. Karon daghan man kay mga kaigsuonan nga tungod sa kadaw, siging kaon, siging kaon, bugat na kay kamot mo, nang di nakatunol ngadto sa iyang silingan kay bugat. Di na makalakaw aron moadtog simbahan, aron mangumpisal, di nakalakaw aron mga lagad sa iyang silingan kay bugat na sang tiil, nang hupong na kay siging kaon, tuwa na lang niya ang kwarta, nang hupong na siyang maayo, ni burot na siyang maayo nga mura na siyang butiti, di na siya kalakaw ana. Tanawang mga pobre, mga pobre ba nga way kwarta, dali kay makalakaw. Igingon nimo, "Di ata diri tabanganan ha sa simbahan." "Hala, tabang dai na dinhi." Mga pobre may mutabang diri. Kana mga dato na daghang kay kwarta, asa mutabang? Ningo lang, ah, kadonate na bitaw ko. Kamo di ay panguan, kamo di ay panglimpyo ng simbahan. Donate na bitaw ko. Ang pare sa yun, ah, ako bitay pare. Kamo limpyo diya. Ana, nang hupong sang pare dito sa taas. Siging ihap kolekta. Amo na ako, ako eh, wa akong ihap kolekta na sa atong Parish Finance Council. Ah, bahala na sila. Na sila Brad Luloy, sila man na ihap. Manghupong na sila, bahala na sila diya. Sila Sternara, ah, manghupong na. Kamo dia, hupong mo dia. David ay, mga buutan sa ni sila, mas buutan pa mas pare. Nga mao na di gyud manghupong, sige hatag. Ayuhonon tas Ginoo, nagkinahanglan tag Mary's embrace. Kana bitang anak na hilantan ba ako hilantan sa kusuna, kana gyung hapyuron kong mama nang kamot sa inahan ba. Ay, ngari-ngari imong dughan. Na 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 Vicks ngari. Pagkanindot ikaw maulian na yon. Gitawag na nato og haplos pagmamahal. HP. Sa ato pa na mga text-text, HP. Ano na kinahanglan tag haplos pagmamahal ni Mama Mary. Kana sad bitawng anak ka niya, dako kay kag problema niya, ang imong papa or imong mama mugakos nimo niya, moingon, "Relax lang dai, relax lang dong, ni ara gyud mi." Ana. "Uwaw kay kuma kay hagbong ko sa among exam." "Ay, kabalaka, hagbong kanila, pasar ka namo." Ah, siya, "Nganong pasar man kumay?" Sa parihara tas una. Oh, bugo sa day ka ma, paparihara lagi ta. O, nang makasabot ra gyud ko nimo kay mao sa nay akong kinabuhi sa una. Isa niya, "Nganong ni Asenso, Asenso malagi ka ma, nganong ninindot malagi atong kinabuhi?" Na maingon din, "Tungod sa pagampo dong, wa gyud komos pagampo kani imong papa, otro sa nang bugo kay classmate mi ana. Mas arang-arang pa kog jutay." Pero karon tanawa, di ba may kay mo diskartes kinabuhi. Gilamdagan sa Espiritu Santo. Siya ka na father ma, bright lagi kay naman. Siya, "Bugo sa nas una kay classmate sa nako." Siya, "Nganong may lagi mamaligyag slot?" Kana gilamdagan na sa Espiritu Santo. Ay, tao, bugo mo ko sa una god. Dili, bright day ko. O, kada, kamong classmate nako. Ay, no, dito sa elementary, ra sad nga murag bugo-bugo ko, pero pag high school o college, mura man ko atong na bright o kalit. Hasta ako, di katuo. Na di ko katuo eh. Ngano man kung maunor-unor naman ko ani. Wa man unta ko aning kuana. Ana, lisod sa sabto noy. Mao di ay aron mahimo kong pari nga maasahan din ko dinhi sa San Vicente Ferrer Parish. Ah, no. Nalipay mo nga na-assign ko diri. Ah, nga nalipay mo nga mamaligya kog slot. Ah, sige, ako pertisan na akong lipaya. Lipay tantanan. Ug mao nay resulta kung magsunod tas Ginoo. Mao nay resulta kung magsunod tas Mahal nga Birhen. Pulos ta malipayon, malinawon, ang mga bati munindot, ang nindot musamot kanindot. Pagkamaayo kung naa tas Ginoo. Muna si San Pablo nagpakabuang. Unsa iyang kabuang? Ingon siya, "Nasubo kog maayo nga ang akong mga igsuong Hudiyo nga maoy pinili sa Ginoo, misalikway manoon sa Ginoo. Aron mabalik sila sa Ginoo, palabihon ko nga ako'y mawagtang gikan ni Kristo, ako'y magantos para nila." Di ba? Usa na kakabuang? No. Ngano gutong ikay moantos ani mga buangon? Nya ngano mang nakasulti si San Pablo? Kay si Kristo mausad aron ta maluwas nga mga buangon nga puno sa sala, siya'y magpakamatay. Siya ang mibiya sa langit aron moanhis kalibutan, aron kitang mga taga-kalibutan nga di na gyud kasakag langit, makasakag balik sa langit. Di ba usa na kapagpakabuang sa Ginoo tungod sa iyang gugma nato? Kung ang Ginoo nagpakabuang sa iyang gugma para nato, kita sad magpakabuang sa paghigugma niya, dili niining kalibutan. Manindog ta, mga buangon.